Mismong si Basilan Lone District Representative Mujib Hataman ang nangulo sa Joint Ocular Inspection sa 382 million pesos nga Isabela City Port Project kagahapon Setyembre 5. Kuyog ni Representative Hataman ang mga personahes sa Philippine Ports Authority. Kini human nga giimbestigar ni Representative Hataman sa deliberasyon ang pondo sa Department of Transportation sa Kongreso nitong Setyembre 4. Partikular ang ginatukod nga proyektong pantalan sa Philippine Ports Authority sa Isabela City sa Basilan Province nga halos hapit unom katuig na ang konstruksyon niini pero hangtod karon wala pa mahuman. Gihangyo ni Hataman ang opisyal sa Philippine Ports Authority nga maghimo og joint ocular inspection kay dili matud pahaom ang project completion rate nga 98% completed sa actual nga dagway sa proyekto. Misaad ang Philippine Ports Authority nga mahingpit ang proyekto una matapos ang bulan sa Nobyembre karong tuiga. Rekomenda ni Hataman sa Philippine Ports Authority ang paggahin og pondo alang sa pag-ayo sa Isabela City Terminal sa tuig 2024 budget sa ahensya. Ang Isabela City Port Terminal dunay kapasidad nga usa ka gatos ka mga tawo samtang libuan ka mga pasahero ang moagi dinhi kada adlaw. Niadtong tuig 2022 nakatala ang Isabela City og kapin 370,000 ka mga turista nga mibisita sa syudad. Sumala sa lokal nga gobyerno ang pagbaton og maayo og saktong pasilidad sama sa terminal ug pantalan dili lamang alang sa malipayon ug hapsay nga pagbiyahe sa mga turista apan labaw sa tanan katungod sa libuan ka mga taga Isabela nga mahatagan og sakto ug epesyente nga serbisyo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe